107.5 Light FM. Our standard time, mga siningan, 1 minuto sa milabay sa takna nga alas 10 sa kabuntagon. Kumusta, kumusta ka mo niining adlaw, higala, iksoon, pizza, 28 na niining bulan ni bulan sa Oktubre, tuig, 2021. Sa tanan naturon nga mga kagilaan, kisunan diha nga kanunayon nga nagsunod sa ato nga program. Kumusta, kumusta ka mo higala niining mainiton nga kabuntagon? Sa tanan usab naturon diha nga mga avid listener o gato nga tanan karon nga mga suki nga tigpaminaw. Kumusta, kumusta ka mo niining nga kabuntagon? Welcome na usab higala iksoon sa ato akaroon nga health lecture o nining ato ang programa matagbuntag nga ato kining gihiluhan higala iksoon nga home remedies o kining herbal medication, kining mga pamaagi sa pagpanambal o alternatibo nga paagi sa pagpanambal din hilamang higala iksoon sa inyong paborito nga estasyon 89.5 Light FM. So niini nga kabuntagon ni Galay Son, di ta magtugay adto ta sa toa karon nga mga pagahisgutan kabahin nining usa na usab nga ato karon nga topiko, labi labos tanan usab nga ato usab nga pasalamatan labos tanan ang Ginoo higala igsuon kapag laom nga sa kanunay naghatag kanato og maayo nga panglawas ingon man usab nga sa tanan usab nato karon nga mga nanag paminaw niini nga programa diha sa ilang nga dagkaiyang nga mga panimalay diha sa tagsa ninyo ka mga balay higala igsoon og asa man kamo karon og sa tanasod nato ron diha nga mga kahigalaan nga nagapadayon sa pagpaminaw niini nga programa yung kabuntagon kaninyong tanan. So niini nga higayon na higala igsoon ako kamong hangyoon sa pag ampo aron sa pagsugod nining ato nga program, magampo kita. Dalay gon og mahimayaon namo nga Dios na ikaw sa trono sa mga langit, nini nga kabuntagon, amahan aniya nasab kami magahimo nga magatuki nini nga programa sa kabuntagon kabahin sa maayo nga panglawas. Among ginahangyo o Dios ug pangamuyo ang imo nga presensya pinaagi sa balaang espiritu. Nga samtang kami karon o Dios magahimo nga maga hisgot niini nga ang imuhang panalangin mamahimo usab nga mahidangat ngadto sa tanan usab nga nagapatalinghog niini nga programa. Tabangi kini nga programa o Dios nga mamahimo kini nga makatabang ngadto sa tanan karon nga nagapaminaw nagapatalinghog niini nga programa nga sila usab mamahimong masinangkapan sa pagdawat niini nga mga impormasyon. Kining tanan o Dios among itugyaw pagadawaton kauban sa kapasayloan sa mong mga sala sa ngalan o gahom ni Kristo nga among personal nga manluwas. Amen. So niini nga kabuntagon higala igsuon ng ato karon nga sentro sa ato karon nga pagtuon niini nga kabuntagon kabahin sa ato nga maayo nga panglawas atong hisgutan karon higala igsuon kining usas sa mga matawag nato nga major nga mga balatian usab nga anaa karon sa ato karon nga kapanahunan gani. Matod pa usab sa survey dinhi sa ato ang nasod sa Cebu City o dinhi sa Pilipinas dunay 30% sa ato karon nga mga matawag nato nga ato nga mga kahigalaan kay suunan nga naan dinhi niini nga nasod sa Pilipinas nahimo nga anaan niini nga matang sa balatian. Karon ni gala igsuon ang ato karon nga hatagan karon o kukabildo o pagahisgutan nato nga matang sa balatian kining diabetes. Kining diabetes higala igsuon nasayod ko nga daghan karon sa inyo diha nga mga sakop sa panimalay. Daghan karon diha igala igsuon nga inyo nga mga relatives o inyo nga mga minhal sa kinabuhi nga naa niini nga matang sa klase sa gitawag nato nga diabetes. Kani igala igsoon nagkumagisgot ta diabetes na ininat na atay
na ay duha kamatan ni ini nga gani igalaigsoon nga ato lang karon ni isgutan kining bahin ni ining high level ni ining gitawag nato nga diabetes. Dinhi sa Cebu igalaigsoon namantala ni atong milabay nga mga katuigan nga ang ato nga subo ato ang lugar dinhi sa Cebu City taas-taas gyud digala igsoon og risk o risgo sa maong nga matang sa ratings sa gitawag nato nga mga tao nga adunay gitawag nga diabetes. Gani hisgutan nato karon nga sa gihapon nga unsa may mga alternatibo nga paagi sa pagtambal niini nga matang sa balatian nga gitawag nato nga diabetes nga mahatagan nato og lunas. Gani maingon usab dinhi sa Cebu City galaigsoon nga kanang blood sugar o pagkontrol sa imo nga blood sugar mao ni usa sa mga ato karon hatagan og katin-awan nga mamahimong normal ang imuhang nga kaugalingon o ang imuhang balance sa imuhang nga dugo kung ikaw o kita mamahigala mamahimo nga mo-follow ni ining kung unsaon nato paghatag og mga natural nga alternatibo nga alibyo sa pagtambal ni ining diabetes. Kani galay soon makatabang usab nato sa pagkontrol usab sa tua nga sugar level. So kining napulo karon ni galay soon nga ato karon nga pagisgutan nga usa sa mga gisgutan usab dinhi nga makatabang higala pag pagminos o pagayo o pagtambal sa gitawag nato nga diabetes. Ang una higala igsoon dinhi karon sa tuang nga pagtuon kung nakaila mo higala igsoon og ampalaya kining ampalaya higala igsoon usa ni siya sa mga mamahimo pod nato nga tambal usab sa tao nga adunay diabetes. Gani higala igsoon kini usab mamahimo nga usa sa mga gisgutan dinhi nga dakog ikatabang higala igsoon nga matang sa klase sa matawag mong ginatuotan nun, nga dako o ika-contribute higala igsoon nga tambal nga to sa tao nga dunay diabetes. Gani igala igsoon kung atong hisgutan kini usab nga matang sa klase sa bunga o sa maong vegetables, amon igala igsoon dako kini og ikatabang sa tuang nga kaugalingon. Gani kini higala igsoon usap po na sa mga gisgutan din hinga nga lagmit kaning nakita din ninyo karon di sa inyong mga screen higala igsoon kan ang ampalaya di sa luyo nga bahin nga matod pa din hi mao ni usa sa mga usap pod nga noon nga bitter ground o bitter gone nga makatabang pagkontrol sa imong nga diabetes or kining gitawag nato igalaigsoon sa imuhang nga dugo glucose nga mamahimo kini siya nga mo ubos. Gani igalaigsoon kining glucose sa ato nga metabolism sa ato nga kalawasan mamahimo po igalaigsoon nga iya kining nga limpyuhan ng ato nga organ or tissue. Kini nga matang sa klase sa tanon higalaigsoon makatabang kini pag-increase sa gitawag nga pancreatic insulin o kining secretion and prevents insulin resistance. So kini higalaigsoon mamahimo nga usa sa mga isgutan diri nga both type A og type 2 type 1 og type 2 nga diabetes mamahimo kini nga iyahang nga ma-regulate. So kining ampalaya higalaigsoon na naman naghamantag ampalaya diha pwede man nato mapalit diha sa ato ang suki nga mga namaligya diha sa gitawag nato nga diha sa merkado or magnaabay mga tanom nga ampalaya. So kaning iyahang usab nga juice sa ampalaya higalaigsoon maingon nga kini makahimo usab nga magkahatag o cleansing kaning paglimpyo sa imuhang stomach. Kinahanglan po digala igsoon nga imuha kini nga himuon pag-inom siya nga ampalaya juice early in the morning sa wala pa kamukaon.
So ang himuang himuon ni gala igsoon mao kini. First, remove the seeds of the 2 or 3 ampalaya fruits o kanang iyahang atong iyahang kuan ni gala igsoon ampalaya imuha siya nga kuhaon ang liso sa sulod nya imong limpyuhan. Pagkahuman kung mahimo nang makuha na kining iyang liso uban pa nga kuan niya higala igsoon, maana na siya imuha nga ibutang nga to sa juicer o imuha dayon imuon nga juice. Nya dayon ni gala igsoon magbutang usab kaniini o tubig added sa maong pag blend nimo sa maong ampalaya o kunya igala igsoon mauna na ka na imuha nga imnon. Kini nga klase nga matang sa pagtambal matag adlaw higala igsoon labi na sa buntag sayo. Kini mahimo nga imuha siya nga himuon ngadto sa at least 2 months o at least 2 months si Galay Soon nga paghimo ni ini pag apply ni ini si mong kagaling sa matag buntag ang mainom ka ni ini sa wala pa kamukaon kini Galay Soon maayo kaayo nga makahatag si Galay Soon o usab sa imuha nga proper diet o kitawag na daily in your diet kining ampalaya kay nga naman tambal kini higala igsoon sa imuhang nga gitawag nato nga kunduna kay diabetes. Apan higala igsoon, nga kaning ampalaya pod, matkun na pod taning ampalaya, nga dili pod mamahimo nga imuha pod ni siyang himuon nga i-apply si mong kagalingon o doon na pod kay balatian labi ng ulcer, na higala igsoon, kung dili ang himuon ni mong gala katulad pod ng walay ulcer, nga epektibo pod ni siya nga paagi sa pagtambal sa maong diabetes. Kung feel ni mo dia sa mong kagalingon higala igsoon nga diabetikon ka, na kay diabetes, kining ampalaya juice. Higala igsoon, makatabang kinis ato ang kagalingon paghatag o alibyo sa ato nga diabetes. Karon ing ikaduha higala igsoon, arita sa ikaduha. Abin nyo higala igsoon, kinidagan yun nato ni siya nga makitan diha sa ato ang kasilinganan, ubsan asa, pwede ra gid ta kayo makakuhaan ni ko umanangid lang pud ta ikuha nato niini nga matang sa klase sa tambal higala usab sa ampalaya. Kanang ampalaya sa mao nga diabetes. Kanang inyong nakita karon dia igala igsoon sa inyong screen, anang dahon dia sa ibabaw nga bahin, usab pud ni siya nga gisgutan diri nga tambal sa mao nga diabetes. Kabalumog unsa na igala igsoon? Unsa na siya? Amon eh, gitawag na ito igala isuon nga mango leaves. Dahon sa punuan sa mangga. Kana igala isuon, sekreto rapod kayo ng dahon sa punuan sa mangga nga ato kana nga ikatambal sa ato nga mga kaigalaan or minahal sa kinabuhi o ato abang mga isuon nga dunay balatian, nga dunay sakit, nga diabetes. Kinipod higala igsoon ang dahon niya dako pod og ikatabang pagtambal sa imo nga gitawag nato nga diabetes o kun do natay diabetes gani higala igsoon do natay napulo nga makuha usab nga benepisyo niini nga gitawag nato nga dahon sa mangga. Kining dahon sa mangga higala igsoon makakontribute kini siya pagtabang sa imuha nga diabetes nga maalagaan, makapawala pud ni siya sa imuha nga timbang. Nya kani higala igsoon sa tanan nga mga dahon, rich pud siya gitawag nato, rich ni siya sa gitawag nato nga antioxidant. Gani nga mahingon sab din higala igsoon nga kini higala igsoon makapakusog usab sa imuha nga stomach, strengthen the stomach. Nya makapahimo pod nga effects niya higala igsoon ang imuha nga respiratory problems. Kani higala igsoon daghan gyud ang benepisyo ning makuha nato niining dahon sa mangga. Kanang lapyo niya higala mas nimdot kanang iyahang udlot o dapidol-dol sa udlot mao punay usa sa mga epektibo nga tambal higala igsoon sa imuha nga gitawag nato nga diabetes. Gani makapreduce pud siya higala igsoon ang dahon sa mangga sa gitawag nato nga hypertension. Kana kung hyper ka diha higala igsoon ug makita ka dahon sa mangga sa inyo ha, hala humuli na siya. Pag human nimo humul higala igsoon, for just example, maghumul ka ika gabii, ikabuntag sayo sa dili pa ka mukaon kana ang imong imnon. Kana higala igsoon makapahatag na pagreduce sa imuha nga risgo sa imong hypertension kini nga matang sa dahon sa mangga.
Gani po ang dahon sumangga higalaig so makapa-improve po na sa imong gitawag nga work of reproductive organs. Ah, dako-dako dahil makuha na ito nga benepisyo ni ining dahon sa mangga higalaig so niya. Walang ta mahibaw dahil nga dako man po dahil na o katabang nga tambal sa ito ang kagalingon. O ganyan higalaig so on, kanapag ang iyang dahon, maingon sa dres sa itong pagtoon, dunan siya ay dako nga source o great source of vitamins. Mao di ay higala igsuon nga dako og kayo ni siya ikatabang. Nya, makapahimo po ni siya doon na kay kidney. Kung doon na kay kidney, problem higala igsuon. Kining dahon sa mangga, epektibo po din siya nga tambal alang sa imuhang nga kidney. O ang katapusan higala igsuon, kung doon na kay gitawag nato nga uric acid, or kining gitawag na ito nga joint pain, kining higalaig soon, makapahimo usab kining nga makatabang kining dahon sa mangga sa imuhang nga kaugalingon. O mo ni higalaig soon ang makuha na ito nga mga benepisyo ni ining gitawag na ito nga inyong nakita da sa screen nga dahon sa mangga. Gani higalaig soon ang kining dahon sa mangga, ang ihapod procedure ni ini, amara po ni, ang matutpaw sa dini sa ito akarun nga pagtuon, nga kining iyahang dahon, mani imong gamiton pag hatag o tambal sa imong nga diabetes, nga aron nga mamimo nga ma-regulate ang imong insulin levels sa imong dugo, o kung niya igalag soon, makatabang usab kini siya sa imong pag-improve sa imong blood lipid profiles. Gani ang imo pong himo ni Galeg soon, mukuha ka ni ini og napulo ngadto sa 15 ka mga dahon ni ini og niya imong ibutang diha igalay soon sa usa ka basong tubig tibuok gabi. Tibuok gabi igalay soon imo siya nga humulan. Nya in the morning imo siya nga i-filter pagkahugman. Imuha din imnon higalaig suon sa dili pa ka mukaon. So wala pa'y sulod imuha nga tiyan. O kunya higalaig suon, pwede po nga ang iyang dry lips, i-shades ni mo diha higalaig suon, i-green ni mo. Nga dayon, 1 and 1/2 teaspoon of powdered mango leaves 2 times a day. Manig po di mo imuhan imuon higalaig suon. Mukaon ka ni ini, eat 1/2 teaspoon or powdered mango leaves 2 times daily. Baka po din siya usa sa mga mahimo nga ato ang procedure o ato ang paagi pag-intake sa maong dahon sa mangga. Mani ikaduhay, galaig soon. Ang sunod po di galaig soon, kanang inyo usab karon nakita da sa inyo hang screen, kining gitawag na ito igalaig soon nga aloe vera. Kanang aloe vera igalaig soon. Sekreto ra pud na nga matang sa klase sa gitawag na natural nga herbal o natural nga matang sa tanom nga dako pud og ikatabang higala igsoon sa pagtambal sa ato nga diabetes o diabetic. Kan higala igsoon kini ako naman ning nahibaw-an usa man pud ko sa matawag nato nga survivor ni ini nga diabetes o diabetic. Kini siguro higala igsoon kaning dahon sa mangga, paliya, mahilig man pud kog paliya. Kaning nang aloe vera higalaig so disod pud kay nato pangitaon. Pero sa gihapon ni Galaigson gisgutan nga kining aloe vera gel makatabang kini pag lower fasting sa blood sa imong glucose level. Kani kini siya nagcontains og phytosterols nga dunay gitawag nato nga posible nga gitawag nato Galaigson nga anti-hyperglycemic effect sa mga dunay gitawag nato nga type 2 diabetes. Mamahimo pud nga epektibo usab higala igsoon kining aloe vera kung imo kining paubanan o gitawag nato nga bay leaves. Kining bay leaves higala igsoon nato lang ni isulit higala igsoon kanang inyong nakita karon diya sa inyong screen. So sa ning i-remove ha. Kana mo na siya ang bay leaves higala igsoon. Kanang bay leaves po higala igsoon, nasgot po diha nga dako po ni siya ikatabang sa dunay mga diabetes. Kaya nga naman, unsa may benepisyo nga itong makuha ni ini higala igsoon, nga kitawag na ito nga kuan, nga kanang matang sa klase sa leaves.
kining beliefs. Manigalayson, kung doon na mo dihay, kung nakakita mo dihay igalayson, i-zoom in na ninyo, inyo na nang makita dihay kung unsan ang matang sa klase sa dahon, unya, mao ka na dihay ka ng lima nga inyong nakita, nga iyang inyo ato nga benepisyo nga makuha kung take ta ni anak nga klase sa kitawag nato nga dahon. So usa din ni galeg soon nga iya hausab nga mahimo nga makuha nga benepisyo kung mag-take ta ni ining kitawag nga bailiff kining diabetes iya kin siya nga ayuhon nya makapahatag puni siya og healthy heart, makapaayo usab kini sa fever, kining hilannat, unya cancer pod higaleg soon, mahingon nga iyang gisgutan din ni nga ihasab nga matagan og lunas, dandruff, kaning dandruff higaleg, kaning gitawag nato nga kanang imuhang buhok diha imong ulo nga dunay mga kaspa, kaning galeg soon, kining bay leaf, dako pod ni siya gikatabang i-contribute sa ato ang kaugalingon og makahimo pod siya higaleg soon pagpalig-on sa ato nga gitawag nga unsaman nipon. Manigalayson ang ato nga makuha nini nga benepisyo sa gitawag nato nga bilef. Unya igalayson tulong may gisgutan din he nga imo i-mix ang aloe vera gel bilefs og kining turmeric. Ato puni-puni tanaw ning turmeric igalayson kung unsa pud ni matang sa klase sa picture nga ato nga makuha nining turmeric kana igalayson. Kanang nakita karon diya sa inyo ang screen nga kitawag nato nga turmeric, kana usab higala igsuon dako pud na siya og ikatabang nga makahatag og lunas higala igsuon sa ato nga mga kahigala igsuon at sa tumanahas kinabuhi nga dunay diabetes. Ang imo harapod nga himuon ni ining tulo ka matang higala igsuon sa kitawag nato nga aloe vera gel, bay leaves og turmeric, kini higala igsuon makadako og ikatabang sa pagkontrola sa imuha nga blood sugar. Usa sa mga mahimo nato igala igsuon nga mahinumduman nga makuha karon nga impormasyon kung atong i-mix ang aloe vera gel, kung ato ang i-mix sa bay leaves, kining bay leaves pod igala igsuon ang iha pod giingon din ni nga imuha pong dugmokot ang dahon niya na imunum powder o sa nimo nga i-mix sa aloe vera o sa turmeric. Unya igalay soon ang ihapod nga pagtambala ni nga mamahimo siya nga herbal medicine, muna igalay soon ang instruction dere, i-mix together with 1/2 teaspoon each of the ground bay leaves and turmeric and 1 tablespoon of aloe vera gel. Then, muna igalay soon, imo siyang i-consume it twice daily. Kausas sa usa ka adlaw. Kanigalay son, sa unsa nga paagi himuon nimo ni siya higalay son pwede nga before lunch or dinner sa pag intake ni ini. Kanigalay son, mao po ni usa sa mga ato karon nga nakuha nga impormasyon nga pwede di ay nga i-mix ang aloe vera gel sa iya nga ground nga bay leaves o sa maingon sab sa ground nga turmeric nga human igalay soon sa diha nga imuha siya nga imuha nga i-mix mana nay imuha igalay soon nga imnon diha igalay soon sa kinutaw nga usa ka baso nga tubig ugon niya igalay soon imo siya nga himuon pwede ra before lunch or dinner. Man igalay soon nang ato usab nga nakuha niining nga kabuntagon ng impormasyon tambal sa diabetes. Ang sunod po higala igsoon, kani well known naman po kayo ni, sa una higala igsoon sa ting ulan, iguman goods ting ulan, nabina o paingon na po dito sa ting init, taghan kanig bunga ning punuan sa bayabas higala igsoon, kanang bayabas di ay higala igsoon, alang sa inyong kasayuran, labinang iyahang bunga, rich ni siya higala igsoon sa gitawag nato nga vitamin C. Hugon niya igala igsoon kay rich man siya sa gitawag nato nga vitamin C. Taas pud ni siya gitawag nato nga fiber content. Hinunduman nato igala igsoon kining putas nga bayabas kay tuungod kay taas man siya bitamina nga vitamin C o fiber, ang pagkaon sa bayabas igala igsoon makapatabang makadako kay ni siya ikatabang usab
sa pag-maintain sa tuang blood sugar. Madahigal ay suon ang mga bata dito sa probinsya, mga lagsik kaayo, matawag nato igalay suon nga mga himsog kaayo, kay lagi og pananglitan og walay mamahimo nga mahikap diha sa balay, kung walay bugas at saka dahil dito sa kabukiran. Iksaka dito sa kabukiran, higalay sun, diritso dahil dito sa mga punuan sa bayabas. O kung niya higalay sun, kining bayabas, higalay sun, mapod ni gingon din ni nga, dakupod kayo ni siya, huwag ikatabang, higalay sun, pag-control sa imuang sugar level. It is best for diabetic, kining bayabas, not to eat the skin of the fruits, so peel it first. Imo sa galaigsoon panitan. However, dito sa probinsya galaigsoon, gikan pa lang sa punuan, wa na'y panit-panit, diretso nagkaon ni galaigsoon. So too much consuming of guava in the day is not recommended. Dili po di galaigsoon nga rekomendasyon nga pasobraan po di mo kaon og bayabas sa usa ka adlaw galaigsoon. Kundi limon, nga doon na po'y gitawag na to nga sistema niini, nga pagkaon nga maka sakto-sakto ra pod si mong kagalingon higala igsoon, kay kung masubraan man jud ta kanini sa pagkaon higala igsoon, maglisod na hinung kagkalibang. Kay nga naman dali man ni siya kay higala igsoon makapahimo si mong kagalingon nga maglisod ka sa imong pagkalibang kung makaon kanini gitawag nga bayabas. So mao kini higala igsoon ang gisgutan diri. Ang sunod sa higala igsoon kining okra. Kanang inyong nakita din ha karon sa inyong screen higala igsoon, kanang nagbantingaw diha sa ato nga luyo nga bahin, mao kana ang usap pod sa mga nahimo nga matang sa klase sa awtanon nga dako og ikay contribute sa pagtambal sa imo nga diabetes. Unsa maday naan ni ining okra higala igsoon nganong nahimo man siya nga usa sa mga mahimo usab nga tabang nga makahatag kanatog kaayuhan kundo na kay diabetes. Matod pa din sa pagtuon higala igsoon, gitawag kini sa English term nga lady's finger kining okra. Nga natay gitawag na higala igsoon nga makuha nini nga gitawag nga polyphenolic molecules nga makatabang usab higala igsoon pag-reduce ato nga blood glucose level o pag-control sa ato nga gitawag nga diabetes. Alang karon sa ato ron ng mga kagalaan, tisunan di ang hilig mananom. Sa alang usap na nato, karon di ang mga kagalaan, tisunan na pwede rin nga ilang kilawon ang okra. Higala, igsoon, sa tanan usap nato ron ng mga kagalaan nga dunay balatian nga diabetes. Ang okra, higala, igsoon, dako o gikatabang sa pag-reduce sa gitawag nato nga blood glucose level o pag-control sa imong diabetes. O sa to ang sa gitawag nato igalay, so doon natay balatian o doon natay sakit nga diabetes. Gani igalay, soon sa pagtuon ni ini, kining okra seeds or pill powder ni ini, na siya gitawag nato nga anti-diabetic and anti-hyperlipidemic potential higalay soon, nga pwede gid nato ni siya himuon higalay soon nga kanunay nga himuon matag adlaw. Gani mayngon sa instruction din higalay soon, cut off the ends of the fused okra sprig and then in several places using a fork, swak the okras in a glass of water overnight. In the morning, discharge the okras and drink the water of an empty stomach. Do this daily for several weeks. It is also good to include okra in your diet. Yes, of course, igala igsoon. Ato po ning himuon. Kaya nga naman, maupod ni usa sa mga gisgutan diri nga makatapang usab sa to nga kagalingon paghatag o kaayuhan sa diabetes, kining gitawag nato nga okra. Nya, dayon higala igsoon, additional tips usab sa tanan nato ron nga mga kagala igsoonan nga dunay mga diabetes. Ang himuon nato igala igsoon nga mamahimo nga ma-maintainar ang ato ang level sa ato ang dugo. Kinahanglan gyud ta mag-monitor ni ini. Pwede ta magpa-check sa ato ang blood sugar level. Nya, follow the healthy eating plans and exercise regularly. O man,
Kaigsoon, mong kinanang musunod ta sa tuwa nga healthy eating plan, sa itong ipangkaon diya igalaigsoon o mag-exercise regularly, nga get plenty of fiber in your diet. Kanay igalaigsoon, kung doon ay mga fiber diya nga matang sa klase sa pagkaon, prutas, vegetables, kanay igala, maunay usas sa ito ang intake, aron mamahimo tayo igalaigsoon nga mamaayo o mahimo nga mailikay o matagag lunas ang balatian kung adun na kita'y gitawag nga diabetes. So, kanining kabuntagon higalaigsoon, mamahimo usab nga atong himuon sa atong kagalingon sa panahon nga usab nga natay diabetes, kinanang ipuntag mo inom og daghan nga tubig within the day o kunya igalaigsoon, mamahipupod na ito nga kung magkaunta og mga regular sodas or sugary nga mga juice with water, ato na ni siya igalaigsoon sa mahimahimo usab nga likayan lang una aron sa paglikay usab nga mamahimo nga kadaot sa maong ato nga balatian sa muabot nga balatian o doon naman tayo balatian ni igalaigsoon nga mamahimo nato nga maagapan. So niini nga kabuntagon higalaigsoon, salamat usab sa inyo makanayon nga pagsunod niini nga ato nga programa. Ako lang i sumari higalaigsoon ang atong gisgutan, ampalaya, kaning ampalaya, mango leaves, aloe vera, bay leaf, o kaning turmeric, nya bayabas, o okra, o kunya igalaigsoon, kining tips pod na gabahin sa adunay mga diabetic, keep monitoring your blood sugar, follow the healthy eating plan and exercise regularly, get plenty of fiber in your diet, a few minutes of daily exposure of sunlight can also help control diabetes because it helps produce vitamin D, which is essential for insulin production. Drink plenty of water throughout the day. In fact, replace your sugar regular sodas and sugary juice with water. In addition to providing hydration, water helps breaks down sugar. Muna igalay soon, kining pagsigig, inom og tubig. Makapahingo po ding makatabang pag-break down sa imong sugar. Try deep breathing, meditation, listening to your favorite music, or working in your hobby and relieve stress that may raise your blood sugar. Hopefully, galay soon, ang tanan na to karoon nga nahimo nga nahisgutan. O gato nga nahimo karon nga naon air dinis kanginan manginaot ko nga kato makatagan nato mga impormasyon alang sa paghatag o remedyo sulod sa panimalay nga kun aduna kitay balatian niini gitawag nga diabetes. So niini kakabuntagon usab igalay so salamat kayo sa imong kunayon nga pagsunod niini nga ato nga programa nga sa gihapon ta kamo makanayon nga nakasunod ni ini og salamat usab igalaigsoon sa inyo nga walay puas nga pagpatalinghog og pagpaminaw ni ini nga istasyon dinhi lamang sa 89.5 Light FM. Tapuson ta nato igalaigsoon pinaagi sa pagampo, magampo kita. Dalay gunog mahimayaon namo nga Dios. Salamat o Dios sa kalampusan sa amo karon nga paghimo og health lecture. Tugote o Diyos nga ang tanan na po karoon nga nahisgutan, makahatag katog tabang sa tanan na mo nga mga kagalaag kay suunan, nga anaa karoon diya sa ilang mga balatian, nga doon ay mga diabetes. Tugote o Diyos nga nakahatag usab kanilag impormasyon nga makatabang kanila sa pag-agap ni ini nga balatian. Salamat amahan sa imong pagkamaayo, salamat usab sa dako nga kaygayunan nga nahimo kini nga naunher din sa kahanginan. Og panalangin ni usab o Dios ang tanan nga nagapatalingog nagpaminaw niini ang tanan among itog yung paggadawaton tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga mambugtong personal duwas. Amen. Salamat igalaigsoon sa inyo nga pagsunod niini nga ato nga programa matag buntag ang health lecture o medical herbal medication. Kini na lang igalaigsoon ang inyong igalas kanginan kapag laom genre punay magaingon ka dinyo daghang salamat og maayo nga buntag kan natong tanan. Good night.
FM. Yung tao na angkon, matang bukayon sa pagbisbis.